Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. Balita Espesyal. Edukasyon, impormasyon, istoryang kabaskog sa panglawas. Pinag-isa sa programang Balita EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan mga miga-migo. Musta na ang mga buhay nato diha? Okay pa ba? Kaya niya na usab nga itong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. By the way, sa mga gustong buhay at makulay ang life, ayaw kalimot sa pagtumar sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa ka tinuod nga herbal capsule nga diin makatabang sa atong kalawasan aron kanunay himsog ug mobatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay mga klase-klaseng halamang gamot ug bitamina sama sa makabuhay, garlic plus, ashitaba, neem, goyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6, B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier ug giilang nga natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural pain reliever ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa tuang body. Dili gyud nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw. Usa nga to sa duha ka kapsula sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Well, hisgutan nato karon ang bahin sa Anunas, usa ka taas nga punuan sa kahoy nga diin ang bulag o bunga niini sama sa atis, pero wala ang bukol-bukol sa palit sa mga bunga niini. Doon na kiniputi nga unod, makatas ug lami ang lasa. Ang palit sa kahoy sa Anunas dunay anonate og 5 to 6 diacylmethylene aporphine. Abunda usab kini sa tannic acid, adao sa dextrose o glevulose ang bunga sa Anunas. Mamahimong gamiton ni tambal api pila ka parte sa maong tanom sama lamang sa dahon nga kasagarang ginagamit nga panghampol sa pikadong parte sa kalawasan. Kini ginadangdang sa kalayo una pa man ipanghampol ug ang uban ini ginadukdok aron nga gamitong panghampol. Kasagaran usab nga ginapabukalan ang panit sa kahoy aron nga mainom sa mga adunay sakit. Mamahimong usab nga pabukalan ang ugat aron nga mainom o makatambal sa pipila ka kondisyon. Ang hilang nga bunga sa Anunas epektibo usab nga tambal para sa pipila ka mga sakit. Pipila sa mga kondisyon ug sakit nga mamahimong matabangan ug maalbyuhan sa Anunas mao ang impatso, ang LBM, bulate sa tiyan, pigsa, ilanap ug pagpanakit sa ngipon. Ngadin kini ang atong pagkahisgutan kung ano man nga dunay mga masakitan man gid og ngipon, no? Unsay mga hinungdan niini, unsay mga sintomas ug unsay dapat himuon aron maalibyuhan ang maong pagpanakit sa ngipon gamit ang Anunas. So, sayro nato kana sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutritional. Makabuhay, masaganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapal ang lubos sa ating ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay.
Balik ta din sa atong panag-uban sa atong programang EXL Makabuhay Health Trivia. Hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang dietary supplement nga halal certified, FDA approved, proven effective nga diin makahatag og kahimsog, kalagsik, kabaskog, makapalami sa tulog o makapaganag kaon makaayo sa imuhang mga balatian dinha og pipila ka mga kondisyon. Dirita sa paghisgot sa toothache, ang tawag sa pagpanakit sa ngipon nga sagad naggikan sa infected tooth cavity o ngipon nga dunay impeksyon. Bata man o tiguang makasinati sa maong pagpanakit sa ngipon. Ang mga bakterya nga naa diha sulod sa imuhang baaba o kung dili ni siya makuha, mamahimo ning mugahi o mahimong plaque nga mudaot sa ngipon. Mugawas og asido ang mga mikrobyo o mulahos sa mga puting parte o enamel sa mga ngipon. Dinhi magsugod ang pagkadaot sa imuhang ngipon nga mao'y hinungdan sa toothache. Masinatian ang pagpanakit sa ngipon o toothache kung manghubag ang pinakasulod nga parte sa ngipon o dental pulp. Kini nga parte gilangkuban sa mga sensitibong nerves o blood vessels. Manghubag ang dental pulp gumikan sa mga naipon nga salinsaling pagkaon tunga sa mga ngipon nimo. Ang impeksyon sa ugat sa ngipon o sa imuhang gums. Ang teeth grinding, ang tooth decay o bulok nga ngipon, daot o fracture nga ngipon, tooth abscess o impeksyon sa ugat sa ngipon, ang luag o daot nga dental fillings o pasta, gingivitis o ang pagpanghubag sa imuhang gums, ug ang pagtubo sa mga ngipon sa mga bata. Ang toothache dili lang pagpanakit sa ngipon. Sagad duna kini dala nga mga sintomas sama na lamang sa pagpanghubag sa imuhang gums, pagdugo sa palibot sa ngipon, sakit nga pag-usap sa pagkaon, sakit ang ulo, hilangtan ug mubati usab og pagpanakit sa ubang ngipon. Mamahimong masaran ang hinungdan sa toothache tungod kay dinhi nakadepende ang tamang mga pamaagi sa paghatag og alibyo sa pagpanakit sa imuhang ngipon. Ang pagpanakit sa ngipon o toothache mamahimong maalibyuhan ni siya diha lamang sa imong panimalay. Ilabi na kung wala kay time nga moadto sa imuhang dentist. Sama na lamang sa pagmugmog og mga maaligamgam nga tubig. Og likayan ang sobrang bugnaw o sobrang init nga pagkaon tungod kay mas mo grabe ang pagpanakit nga imong bation. Gamit og toothpaste nga gama alang sa sensitibong ngipon. Og dili lamang kana, ang anunas mamahimo usab nimong mapuslan sa pag-alibyo diha sa pagpanakit sa imong ngipon. Pinaagi sa gamay nga piraso sa maong ugat sa anunas, mamahimo kini nimong ibutang sa parte sa ngipon nga nanakit aron nga maibsan o maalibyuhan ang imuhang gibating pagpanakit. So kana ang natabang sa anunas diha sa pagpanakit sa ngipon. Dili lamang diha sa pagpanakit sa ngipon kundi sa uban pang mga kondisyones o uban pang nga mga gibati nimo. Ug dili lamang kana, gusto nimo nga himsog ka pa og layo-layo sa sakit, mas labing maayo kung imong tumaran og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Mga amigo, pipila lamang kana sa atong nahibaluan nga benepisyong kaayuhan nga makuha nato gikan sa anunas. Og syempre ayaw usab kalimti nga makahatag usab kanimo og maayong panlawas og layo sa mga sakit-sakit ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Herbal Capsule nga dunay nagkadaiyang sangkap nga giusa sa usa ka kapsula aron makabaton ka og kaayuhan sa kalawasan. Pag-inom sa EXL Makabuhay Plus Capsule, kanunay gidubanan sa healthy lifestyle. Sama sa pagkaon og klase-klase og preskong gulay ug prutas o mga lagutmon nga dunay dalang mga sustansya. Pag-inom og 8 to 10 glasses of water a day. Likayi ang stress. 8 ka oras nga dapat imuhang katulog ug regular nga pag-ehersisyo. Tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, 2 ka kapsula matag adlaw, makapabaskog sa ato ang lawas, makapalami og katug, makapagana og kaon, makahimsog, makaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. Alang sa inyong mga pangutana og dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwedeng tawagan ang numerong 0917-728-1434. O syempre mga amigo, una ta magbulag-bulag, dili kompleto ang ato ang day o atong life kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi. Usa ka bulawanong pulong atong ibilin diha kaninyo kinutlogikan sa basahon sa mga Salmo, Kapitulo 119, versikulo 130.
ang sinugdanan sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag. Nagahatag kini og salabutan alang sa mga walay pagtagad. Hangtod sunod higayon na usab mga friends, subaruban gihapon kita sa kanunay. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa tong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panlawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Good news sa atong